kapukot. Mga kapukot, adun ako paabot sa inyo nga mga sitwasyon karong panahon na labi gining panghitabo diri karon sa ah, Panglao o island, no? Nga usa ka dalaga nga nakabsan in taon sa iyang kinabuhi. Wala pa nato masuta gyud ug unsa gyud hinungdan ni, pero medyo kaduda-duda kini nga mga panghitabo kay sa among nakita sa picture nga gipost nga gikan sa atong media diri sa Bohol. Wala na isapot ang usa ka dalaga nga ang atong nahibal-an nagkuha ra daw ni siya og sweldo ba ni? Siguro ni siya ka empleyado sa resort o sa ba. Basta kay di pa nato mahatag ang insakto nga detalye nini, pero ako ipakita sa inyo ug ipaabot sa inyo ug ipamukha sa inyo na kini lantawan ninyo ni. Asa raman ang atong gobyerno nga ilang giingon niya nga nangahitabo sa ilang administrasyon karon panahon na sa ilang term. Lantawan ni unsa ni nangahitabo karon, tanawa. Kini sigurado ako nini girep gyud ni. Niya karon. Asa naman na karon? Asa naman ang atong mga human rights? Asa naman mo nganong di man mo atiman ni ini? Nganong tiko man kay mo sa inyong mga bibig. Di ba? So mga kapukot, maora na ang akong gipaabot sa inyo nga ilang gipanghinambog nga minus ang mga panghitabo sa krimen sa ilang administrasyon karong panahon na nga kay Marcos. Tanawa unsay nga tabo, asa man mo nangahilo man mo dia. Lantawan ni inyong gipanghinambog sa inyong administrasyon nga walay mga kaayong krimen nga nahitabo. Tungod sa inyong pabaya karong mga panahon na, tanawa. Unlike sa panahon ni Duterte, lantawan ninyo unsay dagan sa panahon ni Duterte, wala kaayoy nahitabo nga maingon aning rape. Di ba? So malinaw, sana matauhan din kayo at asikasuhin ninyo itong mga panghitabo na to. Hatagan ninyong hustisya. Usa kami taga Mindanawan ito. Taga Plaridel ang naibalaan ko, taga Plaridel, Misamis Occidental. So ato ning kuha taga Mindanawan pero naa nagpuyo diri sa Panglao, sa Barangay Libaong. So usa kini ka empleyado siguro diri sa resort o nanarbaho lang kining maong dalaga diri sa lugar sa isla sa Bohol. Sus man inyong lantawon kung unsa ang mga panghitabo sa inyong administrasyon karon.